Hello guys! Welcome back to my channel. And today's video guys, akong ipakita ninyo kung saan pag-harvest sa humay diri sa bukid. So, tara! Maadto ko dito kay mag-ani, mag-abis og basak. Finally guys, naabot na jud ko diri. Mutabang ko nila kadiyot. Ayan lang guys, nag-abis na jud ko. So, inganaon na siya pag-abis sa humay. So, dali na kayo. Simple na jud siya kayo abison. So, anad pud ko kayo aning buhata kay taga-bukid man ko. So, ingana ko kapaspas mga abis guys. Char. Ako nag-jacket aning panahon na. Wala sad ko nag-carsonis kay abi na ko di ko makatabang og abis. Abi di ko maka-try. Pero ay mo kasundog na ko nga dili mo mag-jacket ug mag-carsonis kay grabe ni siya kakatul. Mo din ang ang bayo kanana. So ako sa inyo ipakita ang ang dapit. So ingani siya kabukid pero daghan kay basak kay bisan og buntod na gipanggama gyapon basak. So kugihan jud kayo namuyo diring dapita. Mo wa jud gutom diring dapita kay mga kugihan ang namuyo. Oh, tanawa puros na sa kabasakan bisan og buntod na jud siya kayo. Maayo sad kayo ang panahon guys kay init, hangin-hangin o karon human na jud sila og trisir na sila nasud sa sako. Muli na ni sila paniod to mo nang gipanood na nilag sako ang ilahang nalimpyo. So ilan ang hakoton pa dong sa tagiyas basak. Ayan na So, guys. sila guys, pauli Oh, na mga sila. Iyahay na sila panggilokdo sa ilahang Kasunod jud sila, guys. tagsakong humay. So inigmag paniod na balik na sad sila para tiwason to nila tong nahibilin pa wala pa na human og ani. Sus. Mura ba nagigwa gibugatan. Gidagan ra man gani nila oh. Gidagan kay tungod sa kabugat diay ito. Pagagmay lang na silang tao. Muna di ay. Dili lalim mag-ani ara kainit. Mura ba pud kog nitabang. Gid ra ba jud ko kay nitabang guys. So mara to ngana to siya. Buhay mag-uuma, buhay probinsya.